Happy birthday, Kagawad Chris Morales of Santa Ana. More power to you. And don't forget na nasi Bisayang Hilaw na mag-support nimo. I love you, man. Happy birthday. Oh, God bless. Uy, pastilan! Ayos, mamuntag sa inyo tanan. Karon naa pa ko diri sa Danau kay gahapon nagniadto ko sa Adventure Park dito sa may plunge. So super kanindot. Og syempre kulang kung usa ka adlaw diri sa Danau, diri sa Bohol kay daghan pa adventure diri. So karong adlaw mo hapit ko sa mga waterfalls diri. Kanina niadto ko sa Sea of Clouds. So nisakay kami sa bukid tapos gitanaw namo ang clouds sa ubos ba. So grabe ka astig. So karon ipatanaw nako ang Sea of Clouds sa inyo. You blow my mind. I don't know if you know yet. What's all around, and I'm dying to tell you. Well, I know that by now it is obvious, and that maybe I'm wasting my time, but I gotta try. The only reason. So, sige, so mao na siya ang Sea of Clouds. Sobra kanindot. Tapos duol lang. Tanan diri sa Danau, duol lang. Dili ka magbiyahe og layo para moadto sa mga nindot. Gikan gani sa akong homestay mga 5 to 10 minutes lang. No? Ang Sea of Clouds. Ang Sea of Clouds. Tapos diri sa waterfall, siguro 10 minutes gihapon. So tanan duol lang diri sa Danau, nindot kayo. Yeah. So mao ni akong barkada karon. No, Oo. si Real. Isa yung. Dito siya ga nagpuyo sa Cebu karon. Pero tagi diri siya sa Danau. Yung igsoon na si Ramel, no? Yun, ang pinagkagwapo dire. Og si kinsa diay? Si? John Ray. John Ray. Yan. So manang barkada karon. Dili ka mo masuroy sa Danau. Sa mga lugar na dili pa sikat kayo. Pero nindot, nindot pa. Sige. So mo trekking pa kami sa jungle. Sige, trekking ta. Woo! So, ligo ta diri. Ligo ta. Oh, Lalo na siya. laong bugnaw kayong tubig. Bugnaw pa. Oh, Refreshing. Refreshing, refreshing. Oh, ilang giatangan diha. Sexy, oh. Ah, Sige, so mauna si Real magambak kay siguro maiho, maiho sa sulod. Ay, buhaya. May baki. Oh. Yeah, buddy. Sige, mambak na ko diri. Pocahontas. Oh, lalong ka. Love no? Dili ka kabot. Matambling ka. Di ko kibaw. Waterfalls. Di ko kibaw. Tudluan ta ka. Tudluan ko nimo. Uh, Sayon ra day. Ayun lang. Bugnaw ang tubig. Try ka. Bugnaw ang tubig. Sakto lang. Refreshing Tara. lang. Refreshing. Sige. Basta pag muambak ka, iguna nimo ang tuhod para dasig ka mag-spin ba or dali lang ka mag-spin. Ah, okay. Sige, mutamling na si Real. Let's go. Sige. So si Real, Instruction. so niya wala pa siya nakasulay og tumbling. Amor ko nagtuo ko. Well, Pero mutanaw ta karon kung nakatumbling na siya. sayon naman ka. Sayon. Mutry ka? Try ko kaya mo ni Amerikano. Sige. Buhulano ba? Wala. Sige. Represent Bohol. Yeah. Sige. Represent Basta, Danau. basta layo ka ma muambak ha. Para, Oh, Danau. So, Oh. anak ko. Oh, ano lang. Tara. Oh. Okay. Gunitang tuhod para dali lang ka magtuyok Gunit ba. tuhod. Gunit. Oh, ana. Anak. Oh. Ah, sige. Sige. One. 2, 3. Yeah! Woo! Ayos! Astig! Ayun ka, kupot sa tuhod. Kumusta na? Ha? Sige, mubalik ta sa slow-mo. Slow-mo ta. Sakit ba eh? Okay ra. Pero nag-commit ka. Proud ko sa imo. Sige. So human na kami diri sa pool. Mata kami sa Pikas na ay falls, no? Oh. Na ay waterfall. Sige, tara. Hoy, Romel. Unsa di ay imong tsinelas? Gwapo lagi. Spartan. Spartan na. Ay, pres di ay ta. Team Spartan no? Spartan, sponsor us ha? Team Spartan. Spartan. Gwapang baboy no? Lagi. Siguro gusto nimo magtapat sa iya? Ayahay kayo. No, murag gina-invite niya. Amo tapat ta. Relax kayo. Relaxing no, nice ang kinabuhi. Uy pa. Uy pa na. Diretso na nato kay dako man. Sa kahurot kaon na na. Diri sa Pinas, dako kayo mga baboy. Dito sa Amwa, gamay ra. Amo ba? Wala kami ani na kadako ba? Ah. Stick. Dede kang nag-swimming oh. Ang baboy nag-swimming. Carabao di ay. Apay Carabao dire. Yeah. Bay, nakitilaw kag Carabao? Oh, lami na. Ako nakitilaw ko diri lang sa Bohol. Oh, okay. Kanang mga fiesta dire. Oh, Usan ni siya sa a main course. main course. Yes. Tinod, diri sa Bohol. Oh, Mo nang delicacy ninyo. oh, sa food O ba? during fiesta. Last year nakatila ko Carabao dito sa Bohol sa may basta medyo dol sa Tagbilaran. What? Chinelas. Salamat bay. Pastilan. Yan. Mamuntag. Sige, so padulong pa kami sa falls pero nag-ani sila, nag-harvest. So gusto ko magsulay. Kalapo ka. Bay, mutabang ko ninyo. Pwede. Suway ang Amerikano. Sige, masulay ko. Sige. Oh. Ito ipa-expose. Okay ra. Kaloy, di ba? Mukaon kag rice? Oo eh. Para makakaon kag rice, magtanom ka. Sakto. Ikaw magtanom, Mag-harvest pa. mag-harvest, ani. Kung dili tungod sa ila, magutom ko mo. Oh. So nagpasalamat bitaw ko, so ako magtabang nila. Oh, sige. Sige. Harvest Nya. ta. Pwede, wala yung tsinelas. Ay, kay... Wala sila sila lapok. Oh, mawala akong tsinelas diha. Original robot. Sige, unsaon man eh? Ha? Unsaon man? Simple lang. Simple lang. Oh, Paspasay mo. hinay. Hinay lang. Ngayon lang tayo basig ma sama dag Saman na. Oh, Sige, grabe. hinay ha. Sige. Ano lang? Or dapat sa nubo pa. Okay ra. Okay ra? Oo. Kaya pa. Uy. Kana, dakuag. Ayun ni, sayon. Sayon ra kayo. Lingaw pa. Simple lang. Simple lang ha. Tapos magutom ta. Mura man kag mangangan eh. Kaya Maayo pa. mo kuan eh. May mali ka mo ani lagi, bay. Isa? May maligi ka. Timing. Paspasa oh. Noy, pilay pilay Wala akong trabaho pilay daan. adlaw, pilay adlaw aning trabahante nimo, imported man. Pilay, Yan yun ah. Taga sweldo ana. da, OFW. OFW na, OFW na. abi ko kanang import sa basketball ra. Ano man ni import mga ani pod. Import sa mga ane. Oh. Pero dili ko man mabusog sa basket. So dapat dili na lang. Kuyawa Dili lang yun ah. Sikat ni mga ni Honda ni ba kay Kuyawa ni. imported ni mga ane. Import oh, imported ning tigani oh. Kay Kwan. Maayaw ni siya. Sharp. No? Hait. Ait ma kareta. Hait. Ito. Original pa ang kareta kay Original. Di sa peke. Original. Dili siya gikan sa China no. Gikan dire. Hinay ha, samad ka. Oh. Ha, di ko pwede maghinay. Di ko kabalo maghinay. Bantay lang Full, kamot kay. full speed tanan. Basig mahiwag kamot, bantay eh. Ito. Paputol akong tudlo. Na kay remembrance ane. Bitaw. Yatag remember sa imo akong tudlo. Na kay remembrance ba? Napungkol mo sa katudlo. Lingaw ni siya. Oh, lingaw kay ning. Tapos sakto ang init, no? Dili man init kayo. Oh. Sige, mga Lamig sa pagkaan. Maadyo kaliguan dito ro kay tinaw kang tubig. Imported mga nga eh. Imported. Tinaw ka sa tubig ato, maadyo kaliguan. Sige. Nay Ito na na. Okay. Amerikano diri na saag. Oh. Recording pa? Oh, recording pa. Sige. Mao ni akong trabaho, gamay pa lang. Oh. Napay daghan so Pakyaw na. Pakyaw na, bay. Bay, pakyaw. pakyaw na lang. Sige, bye. Salamat kayo. Okay, salamat. Sige, amping ha. Okay. Siguro masamad ka diya. Ah, di okay lang anad ako ani. Anad ka? Sige. So, musuri pa kami sa falls. Okay. Suray ta. Sige, so, sikreto jud ni. Ani na falls. Kung wala ka mo tour guide or wala ka mo local na maguban, sigurado masaka mo. Aning agyan. Woo! Paspas sila mag-trekking. Akong Spartan, sige mahulog sa akong tiil. Sana kami diri sa falls, pero grabe ulan, kusog. Basa ka ba or singot? Keep sneaking out at night to laugh with you in secret under city lights. Surprised you never had the guts to figure out how I feel about you. Wish me the best of luck. I'm gonna win your love. Coming to get you, dying to feel your touch. Wish me the best of luck. Coming to get you. Wish me the best of luck. Trying to steal your heart. Coming to get you. Coming to get you. Coming to get you. I've tried sometimes, but you're making me nervous. Now I realize. Sige, so human kami diri sa falls. Grabe ang baklay diri kay kusog ulan pag padulong kami diri. Nagsaka kami sa waterfall, danlog man so manaog sa diya. Ay, manaog na. Pagira. Lisod manaog. Pero mubalik kami dito sa may kuan kung asay gibili na mo ang scooter. Tapos ambot kon din kung nasa mimo ato pero musuri lang ta. Sige, so gikan mi sa waterfall. Sobrang kalingaw, grabe ang trekking tungod sa jungle sa Suba. Tapos nag-aabot kami diri. Ambot kung merkado ni siya. May mga karinderya, mga restaurants diri. So diri diri kami mukaon kay gutom daan. Hello. Javier. Kumusta? Kaloy. Si Kaloy. Si Budi. Oh. Hola. Friends di ay kamo. Oh. Magkaon ta? Human na? Tapos na di ay. Ono? Sige, yung sa imo bay. Oni oni restaurant ni Timyot. Ah, restaurant nimo. Asang lamit dire? Asang pinakalamit dire? Tanan? Sa may muhang kuan. Saan ni siya? Ah, balbakua. Saan na? Baboy? Panit sa baka. Ah, panit dire. Tay, pila ka buhok imong oyab? Pila ka buhok imong oyab ba? Imong sanina ba? One boyfriend is not enough. Wala. Di ba? Grabe. Playgirl di ay. Sige, so magkaon sa kami. Okay. So, naabot ni kita. So, thank God sa safe na tong Yan, sakto. Laag-laag ba. Lingaw ra ka? Lingaw, sobra ka lingaw. Okay. Nagpasalamat ko bitaw ni Kwan, ni Kuya Real kay niya ni siya diri gikan sa Cebu para mag-tour na ko diri sa iyang hometown. So salamat bay. No problem. Salamat sad kay ning suroy ka sa mo ang lugar. Oh, sa pag bukid kayo. Oh, nindot kayo diri. Nami nin, nami gid. Bilanggo na. Nindot kayo ang lugar diri sa Danao. First time ko diri sa Miyagi na tuig nakasura ko dito sa Panglao pero diri sa north or sa center wala ko kasuray diri. Pero nalingaw ko diri sa mga falls, sa adventure park. No? Lami ra diri, lami basta Bohol, lami. Lami, basta Oh, Bohol, lami. Basta Cebu, nindot. Oh, sakto. Ah, Diri, lami. Basta Ilonggo sa to, namit. Nami. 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 Ah, okay. Nami gid ya. Sige, so diri na ko ihuman ang vlog kay kapoy na kami pero nalingaw kami. So, Salamat kayo nga ning abot jud ka diri sa Oh. kuan. Salamat pod. Sige, so mao na, salamat sa pagtan-aw uban sa sunod. Og amping ko mo. I don't know.